Hello mga bay, maayong gabi eh. Ano siya mga madapang ko ba? Kasi, okay. Buta sa mo cellphone. Wala na itong bitipit mo. Yan ni rogo ko, ano madapang ko ba? Hama na itong isling. Ito. Siling na dalaon. Nadaway sod. Kuyog. Mukuyog ko mga bay, maghatod ani niya. Subot man akong agalon. Allah, sige. Tayo sa kay na anak. Allah. Evening, sir. We're ready to go. Thank you, sir. And your civil ID Yeah. with you? Yes. Your civil ID with you? Yes, of course. Yeah, we need just a few minutes. What you want for dinner? It's still early. Wallahi, I don't know. There is pizza maybe. Let me see. Pizza? Ready na. Hangga pa kayo. Ipagabahan sa mga laga. Yes, sir. There is pizza. Saan ba siya? Patira. Sus, patira. Mako pizza. Wiri ron. Sir. Make one of those. Bye-bye. Which one? The small one? The large? Make that up. Ito mo na ang pataka na siya. Ready to go now. Yung ano daw ang kante yun? Ha? I-bring daw. I-on. Pizza? Siya na lang usa. Salamat, princess. Salamat, Evangelista. Ako ram uli, marionette. God bless din po kayo, Rotlot Riban. Thank you, sis. Salamat. Saan ka dyan? Wala naman kagnihila. Hello, nag-init pa ko pagkaon sa among alaga. Salamat, Renilyn. Dudong kagod, i-greet. Ay, dudong kagod. Dudong kagod. Makakagon ako sa amoa ka. Makauli na jud ko dudong kagon. Makagod na ang iya ha. Makagon. Salamat, Lilibet. Salamat, Rose. Uwi na po ako. Dudong kagod. Hatid po ako ni ate at saka kay yung amo namin. Hatid nila ako. Thank you, Arlen. Thank you, Chichi. Thank you, Reza. Tipsy si tatay sa silong. Ako yung usa dito. Nga? Tipsy? Wala. Palas? Cola. Cola. Big cola. I left my. Red, the red one. Oh, bibilin na to Okay, niya. it's downstairs. Salamat, Tiri. Thank you, Esteleta. Thank you, Chari. Thank you, Crystals. Nawala ang kuan na mo. Hagoy ha. Hagoy ha. Dudong kagad. Thank you, Laban lang, Mylene. Thank you, Luis Akma. Dira na mo iya si Inday. Nya na ini sa airport. Tingob ang iyak. Anadel Deligios. Thank you. Ito, pagbabay na dito ni Dudong. Wala masabos siya. Awa daw. Ito kasi. Pasyon tayo mo doon. Bisag G's na lang. Hello ninyong tanan. Hello? Signa si kuya dia. Pananghit ni kuya inhiniro. May na lang matag og 5.
Malimos yung taon may mga bay. Nasa duwan na iyang kwan. Wala na siya. Nawa siya. Nasa duwan niya. Uy. Hilo ninyong tanan. Hala, kagubot sa iyong kusina. Patay kang bata ka. Di kusina ni akong alagaw. So, si Ginoo. Nagkalat man siya diri. Pag uning nga kusina, dara ang kuan. Microwave, oven dari. Dara ang freezer. Dara ko siya no. Sa mga bahay, mahakot ng bag. Isa naman to. Saan man, bit-bit na ni mo na? Da. Biting bugata. Pwede ipaligid ni. Paligid na to ning kuan. Sini. Kung kabaw. Dita. Ay, goodbye, quiet. Isa. Oh. Gam. Ara. Patindog na, patindog. Kadaghan ba ni mong jacket? Isuot na ng usa. Tindaghanan ni mong bitbiton. Ah, dara mga bay. Ready na. O diha ron. Selfie diha. Hama ni mo ang cellphone. Dara, ready na mga bay. Jacket sa mga angkan. Tintog nawa sa aeroplano. Da baga kig jacket mo. Murag na sa kuhan, California. Di naman masuod sa iyahang bag. Ako giingnan na bitbita na lang ni. Bitbita na lang ng jakita kay sayang nindot na isuod dito magbiyahe magsakay motor. Oh. Isuot na to imong jacket na pang ibabaw. Ikaon pa mong alaga. Hello bye Jennifer Calderon. Oh. Ay, Ginoo. Sapatos ta. Sa? Kudak sa tablet, kudak sa telepono. Dara, mabay. Ready na ko. Gara po siya, no? Ready na ko mabay, mag-iisag ko. Sige. Diri sa mesa. Pasunsyo naman ka. Ika, ito na ko siguro nito ka. Dahil magkudak sa ko niya. Kasi man ako maninaw. Ako sa ning kwan nga kung kuan. Bag. Kuan sa ako na kung bag. Sige. Saan man? Sige, bay. Magkudak sa ko ani, bay. Be, ato na pong ikuaning. Sige. Ano po ning banhaan nga photographer. Sige. Unsa man pusing ni mo, ma'am? Ana, ma'am? Di ka mo duol sa imong malita, ma'am? Naunsa mauta naman na ito siya pusing. Sige na. Tagi, kulungan siya buhok. Sige. Man, kana, okay na ng posisyon ni mo, ma'am. Sige. Unsa pa, ma'am? Dako man nagtingog ni imong kamera, ma'am. May bawaan man na picture ta. Ang mga angkan. Dili, lingko diha. Diha, inambi diha. Okay? Tapad sa imong malita. Nara mga bay. Mayong pagbiyahe sa tanang magbiyahe karong kuana, adlaw. 2:00 ang biyahe ani niya, ihatod na namong sayo-sayo. Pag hinambid, para ingnog daghang kwarta. Ya dede ito, napuro sila ko ang resibo. Sige, panihawak, para ingnog nga daghanig dala. Daghang dala. Nga make up rin yun. Sus, panghinagdawon ay sulod. Sige, kana. Iparing hawak, kay kitang brasong dako. Ay, ito yun. Bugol. Ining hawak lagi, ana. Iana gamay. Ikurba gamay ang kamot. Para di malata ang... Wala lang bukti. Di man. Mura kag si Kuan, si Min Mendoza. Mura... Sige. Ismail view gamay ang Kuan, braso. Kay makita nga baga na naggo ba yung taon, kinuskus sa kasilyas. Dagang istorya, dugay ka Sige. lang kuan. Dahil sa pa kay nagkurog akong kamot. Ano na, bloods ni. Tingala na lulos taas, ni kabanha ba ni mga tao silong. Asa pa dapit, ma'am? Diha, ma'am? Kana, ma'am. Kay last lingkod na ni mo diha, ma'am.
Oh, kana, gara po siya, oh. Piting porma, ha? Hala, sige, pitinan daghanan pang nangatawa. Hay ba, unicorn? Chali Buragay, lubay. Sa pa, pusing, ma'am. Ang braso, ma'am, ayaw i-plaster, ma'am. Pasensya na mo ba? Kasi pang last namin akong posin. Kurana. Sa pa, pusing ni mo, ma'am. O, sige, mulingkod ko gamay, ma'am. Para i-side view gamay ang abaga lagi, ma'am. Kaya maklaro ang... Ay, so, sige, plaster na mga abaga, ma'am. Ayaw na, ma'am. O, kana, ma'am. O, sige. Bilbil, ma'am. Ni borot ang bilbil, ma'am. Ikuan-kuan, ma'am. Kani, may saktong photographer. Langasan kayo. Wait, sa karong kudak ba? Tanawan ko na ko. Basing na nga blurs na. Daman ka. Pasmado kayo. Tanaan ko na. Asa? Yeah. Dugay po na, oy. Basa. Dugay manggawas na imong kuan. Tara. Nasi porma. Usa mo na. Kanang blurs. Irison. Wa pa na mahinluin na imong kuan. Taga na akong gidilit ni Teo. Gyapon siya. Gihapon. Murag gyapon. Hiluan ako ni abot na ganito. Dugaya po na makita ng kudak ni mo, oy. Signal. Naon sa naman ang taon. Kaluoy mo silpuna. Signal. Good. Oh. Mapay, gida. Kuha ato kung sa cellphone ka. Kay kato na lang. Ako na lang ipasa ni mo. Kuha aron. Tuas taas. To ilawom sa unlan. Luyo sa unlan. Tapos malita. Panahumag kuan. Pang selfie. Bugoy kayong taga kudak, no? Bugoy kayong taga kudak, ginoo ko. Imbis na mainsakto ang kudak, nagkurog-kurog na hinoon kay kanang. Sige, magkatawa ang kuan, kurog-kurog na hinoon ka, matuwa ni klarong kudak ng kalakiya. Sige, tuduan na doon siya ang pagposisyon, kaya may ngumasya, unsa ang una ko pag-format eh. Oy, Ginoo, taon ba gitika taon ko ni kanunay, ha? Kaya ako na lang yung taon usa. Dili man uta kumukuyo kay ako na lang biya usa nya usayo pag mata ugma. So, kay mahadlok man kuno siya dito. Ning-abot ingko nga naman mahadlok ka man nga sunod lang og ganang daghang tawo. Sikag pangutana, pares nako. Biyahe first time, perting langasan ako. Oy, kuya, ate, asa man ni dapit kuanan ni kalibutanan ni wa tay lamag ani. Di ka magbanha-banha, di ka magsig pangutana. So, Ginoo, pataka lang kag lusot din ha, basta makaabot kag Japan, imbis Kuwait ang imuhang atuan. Ug di magsipangutana. So, ako isang giingnan na dili ka magulaw-ulaw. Mangutana ka ug asa na kadapit, usa na kadapit ani nganong asa na kadapit ana. Sika pangutana, ate, kuya, asa naman ko ani? Ana, ari mga wala. Langas kay ko, karena ako sa airport, bahala mo diha. Mutan ako Bisaya gyud kabaw man ko Sus, daghan. muli na lang imong kuan lang napabilang gyapon yaw-yaw. Kabaw man ko nga daghan mga Bisaya ni mga Okay kikili. ra te. Mutan ako, sus magbisaya ako ay. Sus, Tagalog ba ka? Kuya, saan dito yung ano? Sus, yung pronunciation Hala, Bisaya ang si- pinabundak. Ano? Kinsa? Screenshot ka ni. Ate, Uncle Lucy. Isa Lucy. Hater? Mi, Ate Lucy. La, maro kay ka te. Mo kong screenshot na ya. Tansa. Hi Ate Asa Lucy. naman Bye-bye. Hoy. Sige, ako na pong padayonon ang among kuan bay. Grado isa daw. Photoshoot. Ay, bati lagi kay nakingit-ngit. I-try lang ba? Sige. Ano siyang tiwasyon among photoshoot Ay, ha? on man tiyo. Hoy, tarong kuha. Hayag. Buhayag kayo. Sige, kana. Sorry, ganyan. Kana na lang imong tablet. Sige. Dara. Tablet na pud niya among gamiton. Dami siya mga bay ha. Be. Dara. Sus, dako kayo. Abo sa airport. Tawag din si Ronajil. Hello? Wait. Oy, asa naman mo? May extra pag yun. Kadugay ba ninyo diri nanggahi na ko sa airport? Nagkuhan si tatay. Sige, mag-picture na may mga bay. Sige. Taasis duwan niya di eh. Kaya wala man yawi dara sa kuhan. Time siya mga bay ha. Dali o sa tunga. Asa dapit, tunga na po ka madam. Sige ka na, hayag madam yung kuan madam. Basta Sige. lang ang suga. Sabi sa, ayaw lagi na braso lagi ato ba? Sige, bahala na sila. Bahala na. May ebidensya sa kuhan. Sige, ala. Asa naman eh. Sige. Ready? 1, 2, 3. Smile. Manang smile ma'am. Asa pa ma'am? Kana. Ay, kada ko dili mo bang tuwik. Asa? Wala ka na smile. Mulaw.
Sige, smile diha kay daghang galantaw. Pero ya smile ka nang murag si Christine Reyes. O kana papis-pis pa murag si Chris Aquino. Sila na pa may screenshot. Kana. O sa pa porma ma'am. Sige naman. Nangatol naman dagay nang lubot ni mo diha. Nagbaid-id ka naman anang lingkuranan. O unsa na? Hindi mo matusig-tusig na. O tindog, paning hawak. Isod ang kamot sa bulsa. O ana, o kana mi siya tong pusing. O, unsa pa ma'am? Ito ano na kote. O sige. Sige, sulayag tan-aw imong picture kung okay na ba. Man. O kana may porma. Murag si ikuan. Ano ginoo ko? Murag si Una, hindi klaro. Okay. o kana. May original dagway. O sige. Dami raman ko dati. Di ka malata sa batos ron. Wala man sa kita na. Wala man sa teman. Asa pa man ka? Di purtahan. Panghawid sa awiranan. Kay mahal di kay nang purtahan nila. 1,000 kidi ko na. Di ampingan di kay di bukon. O sige. O so ang kamo sa bulsa pa inon daghang kwarta. O di ito nangatol ra kay nang. O kana ma'am. Isod lagi kamo sa bulsa. Pero inon nga kwarta yun nangatol ra dahil sa kurikong. O Yan na kurikong. Uy, wala kaya lalo na kang kurikong. lalo na kayong kurikong. Ay, ginoo. Pwede buguyan eh yung photographer, oy. Isuot na ng jacket nimo, hasta na imong lampin. Ang lampin, ibutan sa liog. Pag nagilugo ang mga kurikong ba? Mga lampin, ang mga hanig sa angkan, kay piting bugnawa sa aeroplano. Nya kadlawon ra. Magang salamat ba, ino si Balase. Yan unsa ni? Aw kitang duha daw magsilpi ron. Saon man magsilping duha bay? O sige, kate mo konti. Ha? Sige. Katong may isa mo kasi palitin na lang. Saan man namo pagsilping duha? O sige diha. Dayon. Kita wa photographer wa miingon ayo ana. Para itong imong kuan work. Kamsa. Hello, bye ninyo. Bye. Oh, sige. Oh, kana. Diri na. Oh, sus, gara makuman matabang mo. Sus, maragi di katabang. Oh, unsa pa? Labaw pa sa mga kuan. Sige, pulmahi. Sige, 5, 4, 3, 2, 1, dagan. Ala, pulmang gara po siya no. Oh, sige, unsa pa asa pa tadapit. Dire kayag-hayag. Sige, pulmahi. Pulmahi ulit pon kay wala. Talikod ka. Galon, ana. Ayo ka kung braso. Oh, isa pa. Isa pa kay kanang kuan. Basi kuan to. Gara po siya no. Ato lang taon, isa may forma ani. Oh, sos. Piting ka. Tagaliog ra man kana ko ron. Makuan pa ba? Nga klaro naman gyud. Oh, lang gara po siya no. Man kay nang gitni. Hayag man di kaya. Nakuha gyud ako pa. Buyag. Buya. O di ara. Sus, ambot lang na usa ni mga Siyan sa kwati ha. mga purmaha, wa ta sabot ng purmaha ni. Way mga kaon. Kumusta ba mong tanan mga bay in tawon? Alas 10:35 ang takna sa kagabion. O sige, bye. Miss. Wala siya diha? Diyan sa siya. Natawa. Wa ka dunuli bisag piso? Sus, Ginoo tabang. Hoy, nangabri naman ni atong batones. Itrit daw kang kao. Asa man ka? Pagdag tubig. No tubig. Pagdag biskwit. Kaning cookies o dala. Sabot ko ngayon ginawa na ito. Kitito nimo sa kuan. Dia gahimo kog cookies mga bay oh. Oh. Tadaan! Imo cookies akong laga. Sige request og cookies.
Ate Mary! Make cookies for me! Oh, dara. Hi, bye! Shirley di lumayag. Nagpaabot pa mi sa among amo. Nga, munaog ka. Ako pang gipakaon, ako pang gilawgan. Bye, Rosita Lia. Dili ko uli, oy. Ihatod rin ako si Rona Jill sa kuan, airport. Ako lang ihatod kay hadlok daw siya dito. Basig, dalon siya sa Japan. Mapadpad sa Japan. Bye, Inday Minaling, Borromeo, hello. Bibian, Dikdikan, hello, bye. Mula gidaghan man mga lugar diri pero ako nang gipanglakan. Tinirami sa mo man ni ang main nga sala. Muni ang main nga sala. Ikaduha ra ni sa pinakadako na dito ang pinakadako nga sala. Dayon sala to sa mga babayi. Unsa ni? Bye Bilya Duna Lagait Chandler, hello. Sabi siya kung siya lang pusing gud nato gud bisag unsa lang dinha bisag bala trip mga pusing ba. Mga dinha mo may kalipay ng mga ulipon na pusing-pusing. Smile sa camera, dakudag. Hi, bye. Mary Rose, Abilia, Belencio, Ibarli. Thank you for watching, bye. Bye. Lailane, Villegas, Alicaway. Yung sikyo ko, sikyo ko. Sama ako rin. Sikyo na ko, sikyo ko. Sama ako. Sus, naganga naman ka diyan. Nawakan ng signal. Bye, Rukita, Soronio, Regala. Nagatid sa akin. Sani, paapila inyong boss for remembrance. Human na ba'y, nagkuan nami gani, ha? Nagkuan nami gani sa babae. Pero hindi pwede sa laki, nabuing na. Sani. Hoy, Inday, tubag, mabalik pa si Runa? Bye, Glypads. Dili na siya mabalik, bye. Pero, welcome gyapon siya aning balaya kung gusto niya mabalik. So, giingnan ako siya nga kung gusto niyo mabalik, kinahanglan nga mag-PM na ka sa ila, mag-private message na ka sa ila ha 2 months before. Bye-bye. Kay mag-expire ang iyang ID ka sa kuan man sa by July. So, kinahanglan April or May moingon na siya nga mabalik siya. Ako ma-expire ang ako is next October pa mo-expire pa muli ko sa Marso. Pabalikon lagi nila mi kami duha. Diyos ko patawarin. Bye. Arceli Gentiles, hello bye. Kang Midi General now, hello. Kang Misaro ni Trump. Hello ni mo bye. Kang Lency Amor. Hello bye kay Gina Bisha. Kay Abila Bella, hello. Daghan kay salamat ninyong tanan ha. Sa inyong makanunayon nga pagsuporta sa tuang payag. Kalambuan atong tanan. Dili ni mahimo kung dili pinaagi sa inyong suporta. Sa inyong makanunayon ng suporta. Dili ta mulambo kung wala ang inyong pagsuporta mga bay. So daghan kay salamat kaning tanan. Inday Kabkab for Barangay Kagawad. Ay bye Jean Lastra. Kisa na si? Ayun. Jisa, sorry nga FB. Hello, bye. Nasa ni? Pagdating ko doon, Hindi allowed ang cookies o tubig. Dili, iha lang kung sima-simaon dito sa, dili pa sa gawas ba, nga wala pa siya nakasolo dito yun. Bye. Alexa, hello, bye. Sus, ako mga buhok. Nanubo na ako mga buhok. Uy, tora. Sa kong gitambal. Nanambal ko intang kay mo upaw na taan ni. So hello bye. Mira Jalbani. Kang daghang salamat bye. Kang Glenn Ganados niya hello. Daghang salamat kang akala ko hindi pa kayo nagkakyan. Chiho Duterte hello. Tingnan sa ni mas tatay di. Jimenez Abi hello ni mo sa Riyadh bye. Graduate na gid in town si Ronald Jill mura. Yeah, it's cold, yes, cold. Wala ba ko jacket? Sa may jacket. Ay Ginoo na naman dai ni diri. Wala man atong connection ba yoy. Kana ibutang na siya imong liog. Ana ba kanang lampin. Badi na kada gambit biton kana rang sandubag nimo kaning sandubag. Sandubag.
Og kaning jacket sa kuan. California. Sige. Ipangsuot Iabot na. ako sa Manila. Mandara. Ito na ko dahil. Suot ng angkan. Oh, ibutan sa liog ng kuan. Bye-bye. Ibutan sa liog ng lampin. I miss you. Ilukot. Ilukot ron. Ilukot ba? Ilukot. Then ibutan sa liog. Bakit kay lukot? Yung sama ni mo. Itaas ba para diri? Mura ba katubang mo graduate bitaw? Mura katong sa kuan sa pari ba? Diri pikas, diri po pikas. Oh, kaya na may style ng tumoy. Ana, ipilo. O sige. Ibutang na sa liog. Sabi, ginagawa ko ang kuhan ka ng director. Ibutang sa liog yung pare. O, kana, ang lampin. Taas ko kayo. Sakto rin na. Dili. Paggawas ni mong buhok. Mga, di ko gawas. Ako lang siya. Ako lang. Oh. Dayon, ang kanang jacket sa Canada, mura na imong bitbiton. Gano ka? Ana, para makasave sa kilo. Kaya sobra man sa kilo. Di ako siyang giginang pasuutan ng uban. Dubli-dubli ha. Ha? Sobra sa kilo. Kung pwede lang, lukdoon ni mo ng malita. Mutapat o patimbang ni mo. Huwag i-scan na ka, lukdoa gyud mo ng malita. Para lang yun makasave sa kilo. Hindi man kinakasabi ko si mama. Maglukdooning ka ng guwan ba? Malita. Ang pala atong atong. Kung nakita sa Facebook ba? Ayun na, over luggage man. Ha, di mo musugot nga. Importante ni tanan akong dala. Over luggage ko. Sige. Mabrihan bitaw malitag, ipang suot tanan hasta mga pantulog, hasta mga gilukdo ang malita. O sige, pwede na ba? Wala bang baliw. Ay, Ginoo sa mo ka lagi kanilaging manguan ta mamantinil ta ba nga. Makasave ta gamay. Nya karon di man mosugot ang dito ang manimbangay kay sobra na kaayo lagi. Pag matulog na kayo? Na akong gina zero na hala panghabuan ang sobra sa kilo ipang suot siya ro. Pagkauman ini kabut mo dito ay haba pang suot sa bag. Teresa, Pagdadaan og kuan silupin. mali sila? Ay, mga tao siya man silupin, chocolate ni. Dahito mga nuog, mga lampin. Ay, Ginoo tabang. Nanaraba mga mo dire sa matapat. Sige na mga bay ha, bye-bye na mga bay, mulakaw na mi. Daghan kay salamat niyong tanan. Si Madam Kabkab. Daghan salamat niyong tanan. Gimik upan ako na si Irorazil, gisumbag na kong aping. Tapos yung alaga na. Tanawa, Bye-bye, Teresa. tanawa kong make up siya, gisumbag na kong aping. Di ba na pag akong nangay, gana ka yun. Ipabugol wala Bye-bye. gipaningot na kag mayron. Si Tano man jukay ko. Di ko kabaw mo make up mga bay, ay gisumbag ra na kong aping. Di man ko kabaw mo make up, ko nga. Sige. Ibugol imong naong sumbago na to, pak. O di na mula. Ibugol imong naong kisumbagon. Sa Pilipinas. Sumbagong kalima siya ro di mamula o. Mo na blush on ngay sakto. Oo. Ay no, dagko lang nga indang kita ng mga lagos, makiki. Ano? Pal. Kung wala may blush on, ang sikreto, sumbago na yung aping. Pak, pak, pak. Tulo, kalima, kapulo, hanto mamula gud pasumbag na ninyo. Kung di mo mahadlok mo musumbag sa inyong kaugalingon, mapasumbag mo sa lain. Di mamula na nagmayo, di blush on na ka. Pray pa with exercise pas mong naong. May exercise ba massage pa imong aping. Wala, pak, pak, pak. O, pula, o, tanawa na mula dayon. Hasta pa ita. Sige, dagan kayo salamat ng tanan mga bay ha. Amping mo kanunay di ha kung ayaw mo ni mutang karon. Gara kay kung kilay on fleck. Sige, dagan salamat ng tanan. Basta ayaw mo tanan di ha amping. Laban lang ta kanunay ha sa itong mga kinabuhing puno pagsulay. Mo na magiling kinabuhi kay liso pa lang ta daghan na kay tag pagsulay no. So, sa liso pa lang ta sige langoy-langoy dito sa
tiyan sa atong inahan hantod makaabot ta sa bakan sa atong inahan. Daghan na kaitag mga pagsulay, mga kontra diha gipagsipag, ipagsumbag na ta. Pero nakadaog gihapon ta kay kitay nakasulod sa bakan sa atong inahan. Ug karon gipagkatawo ta ning kalibutan na. Adtong naa pa ta sa langoy-langoy pa ta sa sulod sa tiyan sa atong inahan. Langoy-langoy pa ta, wa tay mata atno, wa tay kamot, wa tay tiil. Ulo ra tong ikog. Pero nakasurvive gihapon ta samot na karon. Nga naatay mga kamot, naatay mata, naatay ilong, ba dunggan, mga tiil, mga kamot. Samot na, di pa ta makasurvive, ana. O, di ba? So, mo lang na itanom sa inyo mga hunahuna, galing patakan kay ako. Mo dyan na akong ibutang permis akong hunahuna. Nga nung surrender pa man ko, nga nung karon pa ko mo surrender. Nga atong liso pa ko, wadi ko mi surrender og langoy. Paingon sa sabakan sa akong inahan, paingon sa matris sa akong inahan. Nga nung karon pa ko mo surrender, ana ba? Sa